Padayong giawhag sa City Government of Davao ang mga ginikanan sa pagpabakuna sa ilang mga anak nga nag-edad og 5 to 11 years old. Diin aduna nay mga vaccination sites sa syudad ang naga-cater niini. Sa kasamtangan, natulo ka mga vaccination hubs ang Abli na alang sa walk-in pediatric vaccination nga nahimutang sa may Almendras Gym, San Roque Central Elementary School o Vicente Hizon Elementary School nga Abli gikan Lunes hangtod Biyernes gawas lang sa holidays gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon. Kinahanglan lang nga magdala sa mosunod nga mga requirements: PSA copy sa birth certificate o valid student ID sa bata, valid ID sa ginikanan o guardian, safe Davao QR kung DQR sa bata o ballpen. Kinahanglan usab nga ana sa legal age ang guardian nga mukuyog sa bata, diin kinahanglang aduna kini parents consent o binbakaha, barangay certificate of legal guardian. Nagpasalamat usab si Dr. Michelle Schlosser, ang spokesperson sa Davao City COVID-19 Task Force ngadto sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ug sa uban pa nga pribadong ospital sa Dakbayan asa unang gihimo ang 5 to 11 years old vaccination, diin anaa sa 2,207 ang nabakunahan sulod sa usa ka semana. Nasayra ang target karon sa City Government of Davao nga makabakuna og more or less 250,000 ka mga individual nga anaa sa 5 to 11 age group. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.